Ginoo manaka ninyo. Manausab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus misulod sa templo, ug giabog niya ang mga nagpatigayon didto, ug giingnan niya sila naisulat sa kasulatan nga ang Dios nagingon, akong balay tawgon nga balay alampuanan, apan gihimo niya kini nga taguanan sa mga tulisan. Si Jesus nagtudlo dito sa templo sa matag adlaw. Ang mga kadaguan sa mga pari, ang mga magtutudlo sa balaod, ang mga pangulo sa mga tao, buot mapatay kaniya. Apan wala sila'y nahimo, tungod kayang tanang tao nagpadayon man pagpamati sa tanan niyang gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Dini sa itong Ebanghelyo kang adlaw sa Ebanghelyo ni San Lucas, tunod ang saysay sa kasuko sa atong Ginoo, no? Iyang giabog ang itong mga nagpatigayon dito sa templo. Kaya nga mo man ang balay alampuanan, no? Balay sa akong amahan, naghihimo niya kini nga taguanan sa mga tulisan, no? Dinhi kita kanu pagtagad sa atong Ginoong Kristo nga kinabuhi sa mga tinuod nga mga magtotoo ug nagasimba sa Dios mga katong mga tao nga makatarunganon, no? Magpuyo sila sa kaangayan ug justisya, no? So tungod kay dinhi sa templo do na may pagpahimulos sa mga tao, no? Labi sa mga kabos nga naghalad didto kay ng ilang salapi ilisan man sa salapi sa templo, no? Kaya ang salapi sa templo mura may mahimo nga ihalad dito sa mao nga balay alampuanan, no? Nya mao sa mga kahayupan nga mapalit kas mga hayop nga gibaligya dito. Kaya maura kini ang giila nga mga hayop nga maoy hinlo, no? O maoy angay nga ihalad dito sa templo. So di ka makahalad sa imong kagulingong mga hayop o mananap, no? Sumupalit ka dito sa mga gibaligya dito sa templo. Muna sa ko si Jesus, no? Kaya mo sa kini ka pagpahimulos sa mga tao, labi na sa mga kabos ang gamit ang alas Ginoo, no? Sumo na paggamit sa ngalas Ginoo sa dautan nga pamaagi. So dili ang pagpamalikas sa Dios, kundi ang gigamit ang ngalas Ginoo sa daotang mga buhat sama sa pagpangwarta, no? O pagpangilad sa mga tao, no? Mo ni suko ang atong Ginoo, no? So nga importante sa atong kinabuhi sa nga magtotoo. Pagkitas kinabuhi nga makiangayon, di ta mo pahimulos sa atong isigaygon, dili ta mangwarta alang kanila, no? Kay masuko ang Ginoo kanato. So mao nga dili nato ni buhaton, no? Tungod kay kung kita pud ang kawatan sa ubang mga tao o pahimuslan o pangwartahan, masuko baya ta, no? Di ta gusto kita maoy mahimong biktima sa mga pagpangilad, no? So sa pagpangwarta, ang pangwartahan ta subang mga tao, masuko man ta, no? Sumausad nga dili nato ni buhaton ngadto sa atong isigaygon, no? Kay ayaw buhata sa ubang mga tao ang dili nimo gusto nga buhaton sa ubang mga tao nga kanimo, no? Mga sa disiplinahon tas Ginoo kay mo man ang toyo sa atong Ginoo. Itang disiplina para sa atong kaayuhan aron kita makaambit sa iyang pagkabalaan, no? Sulat ngadto sa mga Hebreo
Kapitulo 12, versikulo 10. No? So, para sa atong kayuhan ang pagdisiplina sa Dios. Lango sa masakitan ta, sa iyong mga pulong, kaniya kining gibuhat, aron atong tuliron ang atong kinabuhi. No? Di ta magpabilin diha sa pagpakasala, di ta magpabilin diha sa atong pagpaulipon, pagkakog sa mga bandi, nining kalibutan na, dili kita maningkamot, makining unsay mga bandi, grasyak mapanalangin, gihatag sa atong Ginoo, maoy mga bandi nga magdala kanato ngadto sa kinabuhing dayon, pinagi sa atong pagpaambit ini ngadto sa atong isig kaingon, labi na sa mga kabos, no? Mga nanginhanglan. Hinawat pa unta. Maylo kita ang tanan ala sa pag-ampo sa katawhan